Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Human na bisto dinhi sa Tubag sa niaging Sabado ang pagkaupaw sa kabukiran sa kalunasan sa dakbayan sa Subo nga gipasangil sa developer sa usa ka subdivision project nakadawat mi og nagkasungi nga mga pangangkon. Ang developer sa Deca Homes ni insister, doon na sila mga dokumento nga nagtugot nila sa pagpamutol sa kapin sa gatos ka mga punuan sa kahoy. Apan ang kadaguan sa Department of Environment and Natural Resources ni Tataw, illegal ang pagpamutol sa kahoy, wa mananghin ang developer nila nga ilang hilabtan ang kalasangan sa ilang tukuran o subdivision. At tubangan ni nakasungi nila nga mga pangangkon karubotaga atong palawman ang atong pakisusi aron atong maangkon ang mas klaro nga tubag. Atong natuki ni atong Sabado ang sumbong sa concerned citizen mahitungod sa pagkaupaw sa kabukiran sa Subo nga gihawanan alang sa nakalilaing housing projects. Usa sa iyang nakitaan kining bahina sa bukirang barangay sa Kalunasan. Doon ay nagparang gitukod nga subdivision. Ang Department of Environment and Natural Resources sa Central Visayas una nang niklaro way permiso ang pagpamutol sa mga kahoy. Hinungdan nga ilang gilusad ang inspeksyon sa proyekto. Og susama unya ang ilang buhaton sa lain pang housing projects nga nahimutang sab sa bukirang mga barangay na posibleng illegal sang namutol og mga kahoy. Among gisundan ang Environmental Management Bureau, EMB, sa DNR sa ilang pag-inspeksyon sa housing project diri sa Kalunasan. More on ang amo ay sa ECC, Environmental Compliance Certificate, relevant sa ilang operation. Nakita sa EMB ang mga punuan sa kahoy nga gipamutol o gitapok. Diha sab ang mga trabahante nga padayon nagpahigayon og clearing operation sa lugar ug uban pa mga gibuhaton pag-andam sa ilang tukuron nga mga Pinoy-anan. Nagkalilaing kahoy nga nagkalilain ang gidak-on ang nakitaan sa EMB. Nagbarug sab dapit ang tarpaulin nga nagpakita sa mga pahina sa Environmental Compliance Certificate, ECC, nga giluwatan sa DNR ngadto sa developer. 3.19 hektaryas ang luna nga gigahin alang sa housing project sa Deca Homes nga Our Lady of Guadalupe sa Barangay Kalunasan. Kapin 4 kagatos ka units sa mga Pinoy-anan ang tukuron. Matag unit, mobalor og labing menos 1.2 milyones pesos. Kompleto sa tanang amenities ang subdivision sa bukirang bahin sa Kalunasan. Sa pagkakaron, nagpadayon pa pagpanlimpyo sa project site. Wa pa kasugod sa ilang pre-selling. Ang developer, gipakita ni Attorney Anthony Soto, ang General Operations Manager sa 8990 Holdings Incorporated, nga maoy developer sa Deca Homes, ang ilang mga dokumento nga nagmatuod nga niagi sa tukmang proseso ang ilang pagpamutol sa mga kahoy. Pebrero sa niaging tuig, giluwatan sa DNR EMB7 ang Environmental Compliance Certificate, ECC, alang sa proyekto sa Deca Homes. Duha ka buwan human nadawat ang ECC, gipahigayon ang public hearing sa Barangay Kalunasan. Way ni supak sa pagtukod sa subdivision. Setyembre dihang gi-endorse sa City Planning and Development Office ngadto sa Cebu City Council ang proyekto alang sa preliminary approval og locational clearance ug development permit. Oktubre 17 sa niaging tuig, giaprobahan sa City Council ang aplikasyon alang sa preliminary approval og locational clearance ug development permit. Human sa 5 ka adlaw, gihatag ngadto sa developer ang policy og development permit gikan sa Cebu City Hall. Sa wa pa ni, niadtong Oktubre 3, nisuwat sila sa OIC sa Sendro, Raul Pasok, pagpangayog permiso pagpamutol sa mga kahoy. Oktubre 9, nakakuha ang developer og barangay certification gikan ni Kapitan Nonilon Monaris Jr. sa Kalunasan nga nagklarong may mga punuan sa mahogany og gemelina sa dapit na tukuran sa subdivision. Nobyembre 4, nitubag ang Sendro sa hangyo sa developer pagputol sa mga kahoy. Matod sa Sendro, nagpahigayon na silang inspeksyon sa dapit ug ilang nasuta nga dunay 151 ka punuan sa kahoy nga gitanom sa luna. 20 ka tuig na ang nilabay. Ug ang mga tag-iya sa mga kahoy bukas sa posibilidad pagputol sa mga punuan.
Hinungdan nga way pagsupak ang sentro sa plano sa developer pagpamutol sa mga kahoy. Enero 13 karon tuiga, giluwatan sa DNR Central Visayas ang Certificate of Tree Plantation Ownership ngadto sa developer nga naglakip sa 146 ka jimelina, usa ka nangka, usa ka mahogany, usa ka kaimito ug duha ka mangga. As far as we were concerned, we were very careful. So actually, nananghid yun mi sa DENR. And we went through the process. So as early as October 3 last year, we wrote to the OIC of Senro. And the OIC of Senro inspected the site. And what's funny is actually the trees involved are mostly Gemelina, 146, and then only one jackfruit, one mahogany, one kaimito, and 2 mango trees. So mostly Gemelina trees, which, if I'm not mistaken, gani, has already become dili kayo maayo pag kanang kung imo siyang itanom as tree planting because kusog siya musuyo pag tubig. So but nevertheless, like nangayo mig permit regardless of whether it was just Gemelina or not, and the Senro upon inspection actually told us that they did not pose any objection. So they wrote us a letter as a reply, and they said that they did not pose any objection because the trees involved were deregulated species. And in fact, they told us what you need to do to actually be able to cut those trees is for you to have a certificate of tree ownership, a tree plantation ownership, so that you can harvest the Gemelina. So that's what we did. We applied. They also referred that to the DENR. And the DENR actually also gave us a clearance. No? It was signed by the director himself, Isabelo Montejo, that they said nga, so far these are the trees that are involved, no? Mostly Gemelina. We were giving you our clearance to grant the certificate of tree plantation ownership so that you can harvest the trees. But remember, they just told us na there's a different permit for transport. So you have to get that permit for transport. And there is a computation. No? But we wanted actually, because we have no need for those trees, we wanted actually to donate that somewhere. We just didn't decide yet which, or we haven't found a suitable donee na magamit siya ba. Maybe for schools, for school chairs or tables. Kaya wa man siya gamit sa amuha. Dugang Misoto, niagi sila sa taas ug kuti nga proseso sa pagtuman sa tanang panginahanglan alang sa ilang proyekto. Niagi man gud po ni sa city, no? So I find it very suspicious nganong ang DNR ni ingon nga walay permit when everything was done correctly. Ang tubag sa inyong pangutana, tukyon o koy-koyon natong napakabana. Ang tubag, tubag! Human nakikhinabi namo ang developer sa Deca Homes, among gibound ang tanan nilang gihatag nga mga dokumento ug among giadto ang labing dagko mga opisyal sa Department of Environment and Natural Resources sa Central Visayas. Si Regional Director Isabelo Montejo sa DNR 7 mismo, mao'y gikahinabi ni Aisa Layagi ug aniyang iyang report. Upat ka mga kalapasan sa Environmental Compliance Certificate ang nasuta sa Environmental Management Bureau nga nalapas sa developer sa Deca Home sa Barangay Kalunasan. Kinihuman na pahigayon sa buhatan ng inspeksyon sa lugar. Number 1 is on condition number 3, no, for failure to establish nursery program for as part of the conditions that they will establish nursery for seedling production. To the fact that the ECC was issued in February 28, 2014, so that was last year. Now it's 1 year already. No? Then
The second condition was on condition number 4, which states that failure to conduct earth bulling activities of the affected trees, no? And to get cutting permit for the trees that is being affected, no? Which, if you look at the site as reported by our team from the Senro, the cutting of the trees already commenced. In fact, all of the trees is being cut already, no? Now, ang usa ka violation usab is in the ECC condition number 6, no? Failure to submit project environmental risk categorization as provided under condition number 6 of the environmental compliance certificate, no? And the last violation of the environmental compliance certificate was a violation on condition number 12, which failure to submit semi-annual and ECC compliance report. Giklaro ni Director Montejo, nakahatag og Certificate of Tree Plantation Ownership ang Senro, ug gani niluwat sab ang iyang buhatan og clearance alang ini. Matud ni Montejo, ang Certificate of Tree Plantation Ownership igo lamang magpamatuod nga privately owned ang luna ug mga tanom sulod ini. Apan dilibot pasabot, mamahimo na nilang putlon ang mga kahoy. Dili tree cutting permit ang gihuptan sa developer sa Deca Homes. It's not a permit to cut, but that is certificate of tree plantation ownership, no? Meaning they are recognized as a private plantation, no? But considering that the use of this area is no longer for the plantation, because for purposes for intent and purpose, they will be converting the use of the area. The way I look at it, because they get ECC, it's from an plantation to a subdivision, no? So therefore, in that particular case, though we register the trees that is being planted there by the issuance of certificate of tree plantation ownership, but in as much as they will be converting that area into a subdivision, so therefore a permit to cut is required for that purpose. Because after the cutting, it's no longer a tree plantation, but instead it is already a subdivision. Okay. And certificate of tree plantation ownership will only exist if the continuous use of the land is for tree plantation or for plantation purposes. But in this case, as I said, mausog naman ang ato ang gamit ani from plantation to a subdivision. So there is a need, and there is really a need to have cutting permit as provided under condition number 4 of the environmental compliance certificate. So even if you own the lot and even if ikaw may nagtanong ng kahoy, do you still have to ask permission from DNR to cut the tree? Yes, because as I said, it is no longer a plantation, but they will be converting it into another use, which is the subdivision. Matud ni Montejo, isip tag-iya na sa maong luna, may permiso na sila nga mopahigayon og development sa maong dapit. Apan kun mamutol sila og kahoy aron himong subdivision ang maong luna, kinahanglan silang mahatagan sa tree cutting permit una. Kinahanglan ta og permit na kay okay lang na siguro putlo nila ang kahoy provided nga the use of the area remains as a plantation, meaning mag-selective cutting sila sa mga kahoy dito. Pwede ni because it is being deregulated and in accordance with kaning Dow 79 series of 1990, allowed man na nato nga magputol sila provided nga the plantation still exists as a plantation. But in this particular case, nga ilan ning i-convert into subdivision, that is another story. So possibly kining certificate of tree plantation ownership i-register, i-issue ni pagkahuman og tanom sa kahoy, meaning gagmay pa. It doesn't mean na i-issue ni karon kay putlo na, no? So ang ilang gihimo nagpa-register sila thinking nga kini magamit na for cutting permit, but considering that there is a conversion of the area, meaning it is no longer a plantation but instead it will be a subdivision, so it requires cutting permit. Dugang ni Montejo na ila ang barangay Kalunasan nga peligro sa landslide, hinungdan nga kinahanglang panalipdan ang mga kakahuyan sa maong dapit. Actually, it is to me because the report says that it is within the tributaries of Guadalupe River, so therefore
there is a need really to protect particularly the lower portion for scouring or whatever, because this is within the tributaries of Guadalupe River. Gitubag sab sa 8990 Holdings Incorporated ang developer sa Deca Homes ang resulta sa inspeksyon sa DNR. Pinaagi sa telepono, giklaro ni Attorney Soto nga gisubay rasab nila ang clearance nga gihatag sa sentro og DNR nila. Under that CTPO, nakabutang dito that we had the right to cultivate, harvest, etc. No, our trees. Yes. And under Department Order 99-20 sa DNR, I think it's Section 2, nakabutang po dito that no tree cutting permit will already be required. As far as I know hinoon, if we would transport the trees, that's when we actually need another permit. Karong Lunes gitakda sa DNR ang usa ka conference din ilang gidapit ang developers sa Deca Homes sa pagtambong ug pagklaro kabahin sa ilang proyekto. Ang resulta sa conference mauunyay basihan sa DNR sa mosunod pa unya nilang mga lakang. Nagunang taha sa DNR mo ang pagpanalipod sa kalikupan. Apan aminado sila nga dili sa tanang panahon ilang mabantayan ang mga kalihukan nga naghatag og hulga sa kinaiyahan. Maong dako ang ilang pagpasalamat sa mga tawo nga nagpakabana ug nitawag sa ilang atensyon mahitungod sa susamang kaso sa Barangay Kalunasan. Ilang saad, palawman pa ang pakisusi aron mahatagan og tubag ang maong issue. Aiza Layagi, ABS-CBN News. Ang tubag sa inyong pangutana, Kukyun ugoy koyon natong napakabana. Ang tubag, tubag! Sabay responsable sa Bolilyaso. Napakyas ba ang DNR pagpatinaw sa ilang mga lagda o nagpaguryo-guryo ang developer aron makalusot nining gipasangil nga kalapasan? Sa among pakisusiwa magkuwang ang DNR sa pagpatuman sa ilang mga lagda. Gani ni ining ikaupat nga kondisyon sa giluwatan nga Environmental Compliance Certificate giklaro nga gidid-an ang developer sa pagpamutol og kahoy. O kung kinahanglan gyud sila mamutol og kahoy, kinahanglan silang mananghid sa buhatan ni Environment Secretary Ramon Pahe. Ang pangutana ron, doon na ba'y kaisog ang DNR sa pagsilot ining ilan nakit ang kalapasan? Ug maura ba ni ang kalapasan sa developer sa Deca Homes? O kinahanglang susihon ang uban pa nilang subdivision projects? Kini ug uban pa mga pangutana sa sunod semana atong padayunon pagpangita og tubag. Ang tubag sa inyong pangutana, Kukyun ugoy koyon natong napakabana. Ang tubag sa inyong pangutana, pangita ang solusyon sa programang pamasa. Ang tubag sa inyong pangutana, pangita ang solusyon sa programa